Pre. Pre. Ako'y sulod ah. Oh, sige pre. Ako ra diri ako lookout ako. Kay dapat na mga Bisaya mo dool. Aw, saklaw rekta. Sige pre, timbulis ako pre. Ato na ako pre. Sige pre. Patay na. Barag-barag ng agi. Yatis. Away. Way putay. Unsa man na pre? Asa man ni mga manok dire? Kadako sa ilaga. Wow. Karon kanok. Pre, tabang pre. La, naunsa man ka diha pre? Kenapa ka nanok? Yusa na kata inyong motor ito. Si Arab di mo mga mo ini kulit ninyo. Sakita gipa ako. Pre, unsa man ka pre? Oh, naipit ko pre. Ikaw kuot pre. Pagkabangaa po di mo igulit tinaon. Talaga na. Yusan be. Ja. Si Arab di mo mga mo ron. Pre, ali na pre. Lagi. Swerte. God bless. Timbol pre. Masaba dia apa yang hurut? Yawas wala na di ay. Ada lagi. Tara pre. Wala pre ni sayo pre, pemira pre. Da, mirisin ninyo. Jutay na lang. Wala na kasi akong matagay-tagay. Jutay na lang yung kayo. Oy, pre. Naaway-awas na araman lay ka diri. Naraman jo ko dire, pre. Always rama ko nagatambay dire. Ngano day, pre? Unsay problema? Pre, katong tag-iya sa manok katong gikawatan ba? Remember ka? Katong na disgrasya ta? Oo, kato ba? Ngano di ay? Ning lakaw siya. Ngano di mulakaw? Atong balikan to yung hinuktan. Bahala ka dira oy, di na ko press bitaw atong una. Ana ka nila kaw ang tag-iya. Pero ngano nasakpan malagitan niya? Na disgrasya pa ta. Tadawa kong motoro, di ba? Pertindagan ng gas-gas do. Lakan sila kay kwadto. Sag dito atong una kaning lakaw siya wa man to gailis. Nya karon? Nagailis siya do ga sapatos ga isputing murag musimba. Ya bahala ka dira oy, dili ko oy. Sige na pre ba kuyog ta. Dili lagi ko. Na, og dili ka mo kuyog sa kuha, dili ka kabawi sa damage sa imong motor ba? Naunsa man yung taong ka oy. Wa ka istoryan dili palpak ba? Tanay mo istorya puros ka palpakan ba? Say palpak ba oy nilakaw ganin tag iano gas puting kay musimba. Dili lagi ko. Mga rasar ba to mga manok dito? Rasa? Mga rasa gani. Yawas, may ka na stari do. Iso gani kay na sa tari no. Yawas. Ya tara. Sige, pero ako'y kuhaan ng kanang rasa. Ige, ikaw na bahala ko sa rasa, ako'y bahala sa Bisaya. Sige. Tara. Dala ko pre. Sakay pre. Simbolis ako pre. Tara nga, ako pre. Abot na ta pre. Daog pre. Timbol pre. Let's go pre. Pre. Ako'y sulod ah. Oh, sige pre. Ako ra diri ako lookout ako. Kay dapat na mga Bisaya mo dool. Aw, saklaw rekta. Sige pre, timbulis ako pre. Ato na ako pre. Sige pre. Patay na. Barag-barag ng agi. Pre, siguro pre ha. Kaya na ko ako Pwede kang sumuko, kung di mo na Yatis. Away. Way putay. Unsa man na pre? Asa man yung mga manok dire?
Kadako sa ilaga. Wow. Karon kanok. Pre, tabang pre! Pre! Lah, naon sa makadiha pre? Kenapa kan anuk? Yusa na kata inyong motor ito. Si Arab di mo mga mo ini kulit ninyo. Sakita di pa ako. Pre, naon sa maka pre? Oh, naipit ko pre. Ikaw kuot pre. Pagkabangaa po di mo igulit na oh. Talaga na. Yusan bi. Ja. Si Arab di mo mga mo ron. Pre, alin na pre. Gila. Swerte. God bless. Timbol pre, timbole pre. Masaba dia ako yang hurut. Yawas wala na di ay. Ada lagi. Tara, tara pre. Alam pre ni sayo pre, pemira pre. Da, birisin ninyo.